Mommy! Hello, Mommy! Mommy, can you play with me? Sorry, dear, I can't. Why can't you not play with me? Because I need to go to work Why do you need to go to work? so that we have money and buy you food to eat. But Mom, I am not hungry. Huh? Hello mga bay! Welcome to our channel, Ay Sombingay! Mga bay, are you one of them? Kalisod. Labi na aga anak, mangita na og panahon sa pamilya. Mangita na og panahon sa ginikanan inahan ug amahan. Ug wala sila'y panahon tungod sa ilang perminting busy. Busy sa trabaho, busy sa negosyo, busy sa pagpangwarta. Kuidaw, mga bay, pagkalisod gayon niana, kay ang imong anak manginahanglan sa imong presensya, manginahanglan sa kahawang diha sa ilang gibati, because they need that care, that love, that quality time. Pero mga bay, asa ka, nabisi ka, tungod sa imong pamilya, apan nagkuwang ka. Mao ka na atong mensahe sa atong ebanghelyo. As Jesus told His disciples to rest for a while so that they can continue serving, loving, caring their people. Mga igsuon, there are times nga kita kinahanglan gid mo pahuway. Sama ka na sa usa ka battery nga kinahanglan i-charge, sa cellphone nga kinahanglan i-charge, nga kinahanglan usab mo pahuway. Time to rest. Recreation is very important. Dili lang unta kanunay kitang maningkamot diha sa kinabuhi. And that nindot kaayo ang panultihon nga giingon nga oftentimes we are focused on our goal, but we forgot to enjoy the journey while we are going on that goal. Mga bay, tanawa ang imong pamilya, tanawa ang imong mga anak, tanawa imong ginikanan basin bayaog, wala na kay panahon nga nahatag kanila. And that, ang tendency ni ana, mangita sila diha sa kahawang didto sa uban. Mangita sila sa laing mga butang nga maoy makasatisfy sa ilang gipangita. Apan mga igsuon, ang labaw sa tanan, ang relasyon diha sa pamilya. Labaw sa tanan, ang igong panahon sa pagpakig-istorya, pakighimamat, pagkigkonsulta diha sa atong katilingban. And that, we also need to have a time for God, to pray, and to rest, and to meditate. Kung mahimo na to kini, kung doon na kita'y panahon sa pagpahuway. Mga bay, mga kaisumbingay, maraming salamat sa inyong pagtanaw. Ang Diyos manalangin ka natin tanan sa ngalan sa Ama, sa Anak, ug sa Espiritu Santo.